Unsay gusto nimo? Pahimo ko patinlogon. Kung maoy mo dire, panglayas na mo. Mapurdoy pa ko akong tindahan. Kamu pa'y gipautang, kamu pa'y magmaoy. Pahimo ko patinlogon. Patinlogon ko nimo. Aray, Unsa man? napangit ko sa atong inom ba? Napingis ba ka? Ato nga isa ka kita to igenom lato. Hindi ko gulay. Mangutang ta trum, bang natin Unsay mangutang? Wala na ang pagayo. Og mangutang ta bago pa ta dire. Way magpautang sa Ako na'y bahala, ano. balay. Ako'y bahala, ako'y bahala. Ikaw bahala. Ayaw, kadlok. Sagdayo ta ba? Ato na to to. Mangutang ta na tindahan lagi dito. Ato na to to. Sige, sige, sige. Dako bago pagsalig nimo. Ay, dos. Dos, kwatro. Asalin! Naitindahan no. Uy, mga hubog. Tindahan. Unsay hubog? Hubog ko dong. Unsay gusto nimo? Tulion ta ka. Lakaw diri, lakaw, lakaw. Hubog ti ka ka, papa. Igunti ka, be. Pwisi itong bata ato. Bantay kang mubalik ka diri ha. Tulion ta kang bata ka. Gisukod jud ko atong mga bata ato. Gisukod jud ko Sagdayo atong na to, bata pre. ato. Basta ato ba? Itagan na nato na, pre. Nala tindahan na, pre. Sagdayo na to. Ayaw. Tao tao diri ha. Unsa ni? Nay, nay, tao. Ah, maligya siguro ka ice cream te. Tao! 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 Kinsa man yun karon eh? Mura magbubao na nila akong tindahan. Oh, padulong na ko. Ayaw. Eh, gadugay ba? Eh, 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 Ka, manday ni. eh, dili boy. Unsa man eh? Uy, Red Horse diya. Unsa man mo mupalit nga? Pautang nga, me. Halos nagubao ninyo akong tindahan. Eh, ayaw na sige walibat. Utang me. Tagay immigrant home. Tagay, asa man yung kwarta? Utang na lang. Mubayad na Utang lang. sa utang. Unsa man ni mga kustumira oy? Wala jud ko'y salig aning mga mananapan ni ba. Balakan ako ani ba kay ilista daw. Wa na ko'y panglaki ani mapurdoy ko. Eh, hatagi mi. Kay naami kabayad. Gusto nimo, gubaon na mo nimo tindahan. Ami na. na, me. Oh, Red Horse. Gipingista ani. Tagay me, balik ko. Gipingista. Takihon na pug ko ninyo oy. Oh, dara. Kani, kani boy kani. Eh, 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 kani kalabi ko dane. Pati kalabi ah. Agbo kita ni ngita taglamisa. Dane. Eh, amo eh. Amo raning bayaran na. Tara lamisa. Ah, lamisa. Tuwara na lamisa. Lipay na kita ani. Inom na gyud sa. Buisit ni lansangan ni. Buisit ni lansangan ni. Buisit ka nganong di ka maigo. Bantay lang to sa akong papa. Buisit ka lansangan ka. Di ka maigo. Pa, Unsa man? nay para hubog dito. Gibuli ko dito. Unsa? Karon mo makatilaw mo sa kuha. Gibuli niyo ako anak. Ha! Ay, sulod. Wala na yan. Mudugang ba siguro tagpangutang ya? Pingis mo na. Ah, sulod na. Napingis ko. Nakulangan ba ta? Utang Dapat mangutang ba ta? Lumayan na Eh, eh, eh. Yung agi pa na. Lagi. Kulang pa kayo na. Utang pa me. Eh, eh, eh. Tinira. Tagay pa may isa. Dungagi pa na. Eh, Nara. Dungagi. Kulang pa na. Wala naman ko'y red horse. Wala na ka rin, ha? Wala ko labot. Pagkumpra. Pagkumpra. Kuwangan pa niya. Hoy. Kung maoy mo dire, panglayas na mo. Atakihon ko sa inyo ha. Mapurdoy pa ko akong tindahan. Kuwangan. Usay gusto nimo. Pahimo ko patinlogon. Patinlogon yung ko nimo. Kamu pa'y gipautang, kamu pa'y magmaoy. Ang layas mo sa kong tindahan. Atakihon ko sa inyo ha. Layas mo, layas! Patinaw ka dyan ko nimo. Atakihon ko sa inyo. Ayas! Ayas! Makala! Eh! Dungagi pa ni! Kinsa mo to yung mga maoy dire? Ha? Nga nagbuli sa akong anak. Ikaw? Ikaw ba to? O ikaw? Kap! Salamat ka kay naabot ka. Hapit na magbugto akong garter ane. Nagbaoy diri sa akong tindahan. Layas! Ano kita nagbaoy? Tunghalin ninyo. Kung di yun mo tugan, kung kinsa'y nagbuli sa akong anak ha, pakitaon ta mo sa akong baby. Unsay baby! Baby! Kahong-kuhong mo ni tawahan ni! Pakitaon ta mo sa akong baby. Mga gari-gari! Run. Ini mga baby! Pamalik mo dire. Mahadlok man di mo sa akong baby. Mahadlok mo sa baby na akong Armalite. Ay, salamat. Nawala na jud akong kakolba. Pero ang Red Horse, nakalista pa jud to dire. Pastilan yun ning. Kusog kayo mangutang. Di mo bayad.